government units sa Taguluan. May buntag! Buntag! Focus ka ninyo kay last na naman ako nino. Karong alas 12 sa Otto, mahuman ang akong termino, isip konsikal ninyo sa lungsod sa Taguluan. So, taman ra ko sa alas 12 sa Otto nga inyong kagawan. So, akong gamiton, kahigayunan. Salamat kayo nga natagaan ko kahigayunan nga personal. Makapasalamat kaninyong tanan no ang mga Thank you, Jan. kauban sa LGU. Sa inyong suporta, sa inyong pagmahal, sa inyong kooperasyon. No? It has been 9 years. It may be short, it may be long, but it is one of the highlights of my life. No? Salamat kaayo, and you are all part of it. No? Kami mong mga opisyal sa lungsod, especially the mayor, miski unsa pa kapatsyada, kagwapo ang mga plano sa atong mayor sa inyong sangguniang bayan. Kung wala mo nga kamugi gatunol sa mga servisyo ngadto sa katawhan, wala gihapoy maayo, dili gihapon siya successful. So personal, daghan kaayo salamat sa inyong hard work, no? Sa inyong pagtrabaho sa husto, no? Kay walay successful nga project, walay successful nga programa ang munisipyo kung wala ang mga empleyado nga maugyoy nga pangunay sa pagtulol sa serbisyo. So, ako yung balik-balikon nga grateful kaayo ko, daghan kayong salamat sa oportunidad, sa kahigayunan nga ako nakapaambit sa akong kaugalingon, sa akong kahibalo, o sa akong kasing-kasing para sa katawhan